Samdan ang usa ka 54 anyos nga babaeng prinsipal human kini gipusil samtang nagsakay sa iyang kotse pasulod unta sa gate sa tunghaan kung asa kini nagtrabaho sa Midsayap, Cotabato. Riding-in-tandem suspects padayong gipangita sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Efren Mama. Gikalisang sa mga residente ang natayong pagpamusil sa usa ka kotse sa entrance sa Agricultural Central Elementary School sa Barangay Agriculture, Midsayap, Cotabato, banda 17 sa buntag adlawng Martes. Biktima di ay dinhi ang sakay nga si Arlene Alcebar, 54 anyos, taga Barangay Poblasyon 5, kinsa principal mismo sa maong tunghaan. Nakaangkon kini og tulo ka mga igo sa bala sa pusil sa wala nga buktuon og duha ka igo sa likod. Gilayon kining gitabang sa mga residente o gipasakay sa usa ka tricycle aron madala sa ospital. Padayon kining nagpaayo. Matud sa Police Regional Office 12, pasulod na unta ang maong biktima sa maong tunghaan. Apan kalit kining gipusil sa riding-in-tandem suspects nga dayong misibat. May dalawang unidentified male suspect riding motorcycle na nag-overtook sa kanyang vehicle and without provocation ay yun nga nagbaril gamit ng caliber 45 pistol. Padayon ang hot pursuit operation sa PNP batok sa mga suspect lakip na ang pagsuta sa motibo sa krimen. So far po, patuloy pa yung investigation po at pinapalo up din po natin yung lahat ng operation and intelligence natin para ma-intensify at ma-identify natin at syempre ang pag-arrest din sa perpetrators. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV nga makuha og pahayag ang biktima. Samtang gikondena sa Department of Education Cotabato Province ang maong pagpamusil. Nanawagan kini sa mga otoridad nga maaresto ang mga suspect. Nagpaabot sab kini og suporta sa kabanay ug sa school community sa maong biktima. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.